So, hello mga pangga. Good morning, good afternoon, good evening. This is Kantayo Bet. So, ako ang ipakita ninyo ang peas collection. So, mo ni siya ang peas mga pangga. Ang giant na ko. O ako na siyang ipakita earlier. So, mo ni siya ang mga collection. O, dara. Ano siyang machine. Unya ibala ibutang nimo diha sa ilawom ang kanang candy dayon i-dispense nimo sa through kani head. Ana mo ko ana siya guwa na diha sa man siya kuan trigger ang iyahang kuan ang iyang head ang mo spit out sa candy. So mo na siya ang peas na kanang dispenser. So, kani siya mga pangga. So, kani siya, kung ano siya, kanang worth of money someday kasi kung ano siya, kanang limited edition. Kaso lang tanawan ako ang sige kuan kanang butang-butang o sag-asa. So, kinahanglan ni siya ampingan na aron dili ba unsa na kuan ang kuan niya ang iyang case. So natanawa mura siya na nalupyak. So mao na siya mga pangga. So kung kinahanglan mo og kanang collection nga magkuan na someday magkuan na siya worth of money hasta ni siya mga pangga. Okay, basta dili na makakita o mga collectors, no? So someday makakuan sad ka, makakwarta pud ka. Mao na. So ang imong hobbies mahimo nga kanang kuan unsa na kanang mahimuslan kay. So kung pila ka tuig nga imong nakuan niya di na makakitaan ng ingon ana nga kuan sama ani gihunong na nila og buhat. So worth kayo na siya o kanang kuan na. So na mga pangga mara tong istorya ani sa kanang peas dispenser. Okay, so candy dispenser. Yummy. So wag yun na nako sila ablihi kay ngano di ko gusto nga gamiton nako kay para baka ayo sila o kuan forma. So nana diha ang candy. However ang candy na ani siya kuan siguro na ani siya kanang wala na ba dili na kay dugay naman ni pila ni katuig sa akong kamot. So ang kuan ana ang kana lang siyang makina. Okay, so mora to mga pangga. I hope you like my videos and thank you for watching. So love, God bless.